Good, mga igsoon. Yes, sama to sa Ibrahanan chapter 12 verse 1 to 2. Yung siya diri, usa kay gilibutan man kita sa ingon kabaga nga panganod sa mga saksi, isinalikway ang tanang pagkamalahutayon ug ang sala nga daling mubalikos kanato. Managan kita uban sa lahutay sa lumba nga gibutang sa atong atubangan. 2. Mga magtutok kang Jesus ang nagpasiugda o ang muhingpit sa atong pagtuo tungod kay sa kalipay nga gibutang sa iyang atubangan giantos niya ang cross sa walay pagsapayan sa kaulaw niini ug karon naglingkod siya diha sa tuo sa trono sa Dios. Amen. Hallelujah. Naipiyong atong matay dako ang atong ulo para sa pulong sa Ginoo. Labing gamanan nga Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Lord, salamat ug kani mga pulong nga among pagaisgutan ug karong kagabiyon Lord God ikaw padalangin sa lubos nga lagad nga ikaw magaistorya kanamo karong kagabiyon dili sa magaling nga pulong Lord God kundi ikaw Lord God ang maga-istorya ug karong kagabiyon Lord God. Lord God, ni God your Holy Spirit Lord God saktan sa matag usa ang imong mga pulong Lord God nga imong gipadayag kanamo munga ug daghan Lord God sa among kasing-kasing sa una mag-imo namo kinabuhion ang imong mga pulong Lord God. In this we pray in Jesus name. Amen. Amen. Tuta. Hallelujah. Akong basahon siya sa English mga igsoon. Ingon siya. Therefore, since we are surrounded by so great a cloud of witnesses, let us also lay aside every weight and sin which clings so closely, and let us run with endurance the race that is set before us. Hallelujah. So, sa atong topic karon is endurance. Amen. Hallelujah. Ini ang tapad. Endure. Ini ang tapad. Endure. Hallelujah. Endurance. Masa na ang endurance? Sa Bisaya sa endurance. Pag? Ha? Hallelujah. Pagla. Ingon siya nga, kinahanglan ta nga mahimong pagmalahutayon. Amen? Hallelujah. Kay diri sa kalibutan, daghang mga pagsulay, daghang mga pagsulay, daghang mga tentasyon, daghang mga manunuway. Hallelujah. Agree ba tayo mga igsoon? Amen. Hallelujah. Mingon siya mga igsoon, nga ang endurance, magadala na tuog, magahimo na itong character, no? Ma-develop ang atong character. After sa character, ang character magahulma na to sa atong hope. Pagtuo. Amen? Ingon siya diri sa Romans chapter 5 verse 3 to 4. Ingon siya diri sa Romans chapter 5 verse 3 to 4. Aliw ko basa at isang. Kasi may tangiki. Roma chapter 4. 5 verse 3 to 4. 5 verse 3 to 4. Roma chapter 5 verse 3 to 4. Nagmalipayon sa kita diha sa atong mga pag-antos kinasayod man kita nga ang mga pag-antos maghimo kanatos malahutayon. Amen. Sa 4. Ang paglahutay makahimo kanato nga kahimutan sa Dios ug ang iyang kahimuot naghatag kanatong pagkaon. Amen. Hallelujah. Sa English siya na mga igsoon. No? Ano siya diri sa English? Not only that, but we rejoice in our sufferings. Amen? Nagmalipayon ta sa atong mga sufferings. Mga pag-antos. Amen? Hallelujah. We rejoice in our sufferings. Ay mo tang magmalipayon sa atong mga kasakit ug mga pag-antos. Knowing that suffering produces endurance. Amen? Mga nakabaluta nga sa atong mga pag-antos, nakahimutang magmalaho tayo. And, mingon siya, knowing that suffering produces endurance, and endurance produces character. Ina mong kaugalingon, character. Hallelujah. And the character produces hope. Amen? Hope. Kita tanan, hope.
Hallelujah. Kung angayan baka sa panalangin sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Kanang imong gisagubang karon kun dili nimo na masagubang, it is the eye basin ug mao nang imong test of approval para sa blessing sa Ginoo. Amen. Kung angayan baka sa blessing nga mas dako nga giandam sa Ginoo sa imong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Ingon siya diri sa Hallelujah. Miingon siya diri sa James chapter 1 verse 3. Chapter 1 verse 3. Miingon siya diri, kay nasayod man kamo nga ang pagsulay sa inyong pagtuo musangkot sa pagkamalaho tayo. Miingon po siya diri sa 1 Peter chapter 1 verse 7. 1 Pedro 1:7. Ayaw babasa. Ang tuyo Kasi ni makabasa. mao ang pagsulay kung tinuod ba gayud ang inyong pagtuo kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang sulayan man pinaagi sa kalayo ang inyong pagtuo nga ililhon pa kay sa bulawan sulayan gayud usab. Amen. Sulayan Wala ang ko atong tinuod. mga pag-tuo. Amen. Naama mo under sa fire karon mga igsoon? Sulayan ba ang inyong pagkagod karon mga igsoon? Amen. Naba kay gisagubang karon mga igsoon? Labaw pa sa God. So your character has been tested. Ang imong character is gimold sa Ginoo for you to become a better person. Amen. Hallelujah. And you will have in your palagang ato. Alam mo ka palagang ato. You will have endurance. Ayun, makasalabon. Hallelujah. Musampot na to sa pagdaig, pagmimaya sa pagdaig o pasidungog. Init parayag unya kang Heso Kristo. Amen. Amen. Dali na kayo nato unahon ang pagkamalahutayon. Pero kung naan na ta sa proseso, Lord, maon ni. No? Lord, maon na ni. Nawutag ka ng kaning test di pagay mo imong faith. Makapangutana ka, Lord, ganun ni. Lord, ganun ni. Alagad manunta ko nimo, Lord. Ana na dayon. Sao din ka ni Lord. Nanonood ka. Hallelujah. Hallelujah. Mo sa to, adunay mga pag-test sa atong character to mahimutang aron nga mahimutang mature. Amen. Hallelujah. Kung gibasa na to kaganina sa James chapter 1 verse 3 to 4. Amen. Nya karon, saan man nato paglahutay sa atong kinabuhi? Ati dagan kay pagsulay, saan man ako ni? Ang uban, Guidance sa Ginoo. ang uban kay na negative na kayo gunahuna. Amen. Feeling nila nga mura na sila dipukan ug kangit-ngit sa ilang kinabuhi. Wala na sila yung paglaom. Unsa di ba? Ningon siya diri? Ha? Endurance. Sa to? Endurance, character, hope. Men, kung wala nimo nagsagubang to ang pag-build sa imong character, feeling nimo wala kay Nakay wala kay paglaom. You have hope. Amen. Hallelujah. Sa to, endurance kita lang tanan di. Endurance, character, and hope. Amen. Hallelujah. Unsay una? Pinakauna. Unsa may atong buhaton? Unsa man ang how and why, no? How and why, no? Saog ngano? Saon ngano? Saon mao ba na siya? How? Unsa man ato pag mahimong malahutayon ug nganong kinahanglan man ta nga magmalahutayon?
Manaw tayo. Una, Read your Bible and pray every day. Saon? Pray without ceasing. palinta sa atong main nga verse. Dito sa Pray without ceasing. Hebrehanon chapter 12 verse 2. Kasi giingon niya dira sa verse 2. Oh, amen. Asa? Mututo kang amen. Sige niya, mututo kang Kristo nga nagpasiugda ug ang muhingpit sa atong pag tungod sa kalipay nga gibutang sa iyang atubangan giantos niya ang kalibutan, giantos niya ang mga sala sa kalibutan dato sa cross. Amen. Hallelujah. Giantos niya ang tanan dato sa cross. Sa walay pagsapayan o sa walay Tubos niya ka ulaw. Niini og karon naglingkod siya diya sa trono sa Dios. Amen. Hallelujah. Sa diha nga musampot ta sa mga pagsulay. Amen. Asa ta mututok? Mututok ta sa silingan. Mututok ta ni mututok ta sa Facebook. Sa manipulado yun. Ganina kay love and sunod kay Tukan manik di ay kuan. Nagsugod na, naturukan na siguro ni Kugmano. Tukan na. Nanay crush. Nanay crush na nakunulab. Nanay crush ug love. So, mututok ta kang Kristo. Unsay gibuhat ni Kristo para nimo? Unsa may gibuhat ni Jesus? Makamatay Because sa of this great love. Unsa man ang imong nabatunan karon tungod kang ang Jesus? kaluwasan. He gave his own Pagawasan. son. Unsa man ang pinakandako o walay makapildi nga gift? Gift of life. Tanan. The gift of Life. eternal Life. Ina mo tapad, eternal life. Wala kay katungod mukha sa imong life. Si Jesus gani gipakamatyan ka. Pakamatyan ka ni Jesus na Oh, nimo yun. Walay bayad. No Voluntary one. ni. Walay makadare og himo anak mga igsuon. Hindi si kayo Jesus ka. na Because of this Inay mo galingon, yahay kay ka. He gave his own Yahay kay ka self mo. Yun. Yahay kay ka. No? Wala pa ka na tao. Hindi ka deserving. Ko anak ka. Ko anak ka dati ka. sa dagang tinawag, ikaw right nakita. Na deserve na ko Lord. Deserving Deserving ba ko Lord? Yes! You deserve it all, no? Kay love ka ni. Yan itawag na Kung imo nang basahon mga igsoon taman sa last, mayroon siya tungod kay sa iyahang gugma. Because of Tungod his yun great sa love, He gave his own tungod sa gugma. Sa tigingon niya diri, sa dihang aduna kay mga pagsulay tutok kang Kristo. Simon God, mo-focus ta sa Pagsulay. pagsulay. Nalimtan nato kung kinsa ang makasubad sa mga pagsulay. Nagtutok lang ta atong mansa sa puti nga sanina. Gawa kayo uy. Diba? Gawa kayo uy. Pura kang na-stress ha. Hugaw sa sanina nga bago lang nimo gihumulan yung paghalay nimo. Lagi buling. Then stress na din kay ka. Dugay ngayon, ano? Gitutukan nimo tong problema. Wala nimo gitutukan ang musulbad sa imong problema. Amen? Sa diha nga naay kangit-ngit nga mo interfere dira sa imong hunahuna igsoon. Hunahuna ang musulbad sa imong problema. Ayaw hunahuna ang imong problema. Kaya kung sige ka, o hunahuna sa imong problema. Walay kasulbaran imong problema kung dili ka modol sa Amen? Sulay na ka. Sa mga tigula, sa mga katiguangan na, idalan na, no? Nga, ngita na kaging mo kabalingong kwarta, ana.
Mas dili lang problema sa pilahan, no? Ini-graduate ninyo mga igsoon, labi ninyo, wow! Yeah, wow! Labi na kayo, kaya nakagraduate na ko, nakakakuan. Feeling ra na. Dato na di ay, ang pinaka Exciting part. challenging. Exciting part. Iwan ang Wala pa budgeting. ano ka, let's skip to the good Saan mo part. bigyan na yung kinabuhi? Dili na good part. Dili na yung good part, no? To the, andi ay. To the bad part. Tutok na ka, Jesus. Amen? Hindi mo kagaling mo, tutok ka ni Jesus. Dili ni crush. Number 2. Dili love, crush. Know that you are not alone. Amen. Ayun ka. You are not alone. Amen? Dili ito. Johnson. Always sila ko na ginaingon mga igsoon, no? Sa ikiligon ko sa presence ni God. Isa'y nakapil na anak. Amen. Wala ka mo gikilig. Try din ninyo. Kiligon ko sa presence ni God. Ganang unexpected kay si God. No? Unexpected kay si God mo. Panalangin. Know that you are not alone. Feeling ra na nimo nga you are alone. But you are not alone. Ingnan mo kagalingon bi. I am not alone. Uy, isara. I am not alone. Wala ko nag-iusan. Kanag-inis. Isa'y nakabalo atong kapit kanang sa dagat. Asa man ka? Mga friend, katong Oh, footprints in the sun. Footprints in the sand. Kabalo ka. Duha. Duha ra ka man, di ba? Kung kuan, sa to basta wala kay kung kapanan. Footprints in the sun. Amen. Hallelujah. Wala ka naglakaw sa imong journey nga ikaw ra. Amen. kay guardian. Wala ka naglakaw sa imong kaugalingon karon igsoon nga ikaw You ra. did not win your battles on your own. Amen. Hallelujah. Mayroon yung English. Hallelujah. Ngayon siya diri sa Gusto to in English. Deuteronomy. Sige, Deuteronomy oh. Chapter 31, verse Old 8. Testament. Ingon siya. Idobe, kasi mo basa. Tulan. 31:8 no? Tutulan ug ubanan ka sa Ginoo, dili ka niya biyaan o talikdan usa ayaw kahadlok. Amen. Ayaw ka. Hadlok. Amen. Hallelujah. Ayaw ka hadlok. Siya, dili ka niya. Siya to, dili. Biyaan o Oo nga. talikdan. Siya mga dili ikaw kakiyason o iyaan. Iyaan man mo. Di ba kanta na to? Mausap man ang imong higala. Mausap man ang imong hiniguman. Mausap man ang imong ginikanan. Apan ang Diyos walay pagkausap. Kanta na dahil tataman. Dahil takasabot sa kanta. Wala, sing it! Sing it! Tinindot ko king beat. Yun mo na nga kan. Wala na to na-realize ang meaning sa kanta. Amen? The meaning behind the lyrics. Sa sing it, hallelujah. Kay ang atong Dios walay pagkausap. Kung giunsa niya pagpanalangin, sa to? Ikaw ang Dios ni Abraham, ikaw ang Dios ni Jacob, ikaw ang Dios ni Isaac, ikaw ang Dios kanamo kanimo. Lord, ikaw ang Dios. Abraham, Dios ni Abraham, Dios ni Jacob. Ikaw balong ako sa isa. Diyos ni Isaac, ang Diyos ka na mo. Imagine! Kompleto pag yun. Amen? Hallelujah! Kanang nga Diyos na ilang galagalan kung unsa tong ilang gipang sila mismo nakakita sa kadako, sa panalangin, sa Ginoo. How much more? Diba? Nako'y nabasahan nga. Kung unsa pa ang mga butang yung gihimo karon atong nga time sa iyang time ni Jesus. Di siya mas dagko pa nga mga butang ang inyong mas dagko pa nga mga milagro, mas dagko pa nga panalangin nga i-pour out sa Ginoo sa atong kinabuhi. Amen? Basta, hutay. Basta makalakaw. Hindi na mo doy. Consider. Hallelujah. Number 3. Fix your eyes to what is unseen. Amen. Yung ganina si Ate Lynn. Ano yung Ate Lynn ganina nga? Tangible kayo ang blessing ni God. Karon maghisguta sa mga intangible. Sa mga intangible.
unseen. Dili makita, Mga dili makahika. makita. Unsa man ang dili Mahikap. nato makita? Unsa man atong hunahunahon nga dili makita? His goodness. His goodness, His mercy, His love. mercy. Unsa man ang race and sa atong race? Si Lord. Si Lord. Omnipresent. Good, faithful, Servant. enter into my kingdom. Makita ba na nimo mga igsoon karon? Ang imong reward, makita ba na nimo karon? Dili. During sa imong process, sa imong kwan, sa imong pagkinabuhi karon, makita ba na nimo karon? Wala. Ang imong pagkalisod ron, imong trabaho, sa imong pag-eskwela, imong problema, katong mansa, sa sanina, nga imong sige gitutukan, itong problema, puros pangit-ngit, Sa lang yan. problema, buntag, uto, hapon, hapon, gani, wala ko na nang sa problema. Kasi daw. Ay, namo ko rin, kaon. Gaon ang problema. Kaon ang problema. Amen? Eating is the problem. Siya. All of the outward things we work so hard to achieve are all tempo. Right. What is unseen is not tempo. Ang mga butang wala nimo nakita. That is mauna siya ang dili tempo. Ang imong kaluwasan dili tempo. Amen. Pero mawala. Sa diha nga naani mo ang kaluwasan kanang truly nga imong gi-receive si Jesus. Sa Ginoo. Wala yung makaagaw na imo unless kung ikaw may ambak sa kaluwasan. Amen. Hallelujah. Imbis na anak ka sa kwan. Ayaw ang ambak. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ang grasya Amot sa sa Ginoo Ginoo ni ambak, walay Lord. katapusan. Ang kingdom ni God walay katapusan. Ang award ni God nga iyang giandam para sa imo pinadayag 3:11. Kung pag-ayo ang inyong nabatunan aron na makaagaw sa inyong purong. Puro. That is the thing that is unseen. Amen? Hallelujah. Muna ang atong paningkamutan. Ayaw tutok sa mga butang nga mawala ra. Amen? Tutok itong butang nga dili mawala. Naani? Amen? What if? What if tungod sa imong problema, imong give up imong life? No? Dagan kaya na, kasilingan. Dili na siya man-mixon. It is a social problem, society problem, social problem, something Ano siya? Social conflict. social conflict, no? Mga depression, dili na siya ingon nga bag-o. Environmental conflict. Nag-ikog na lang. No, dili na siya bago igsuon. Daghan pa makakita na what if tungod sa temporary nga butang imong nag-give up ang what is not tempo. Tungod sa mga butang nga imong nakita, tungod sa mga sin nga mga butang nga makita ra nimo nga mga problema. Wala na ba'y pagmahay nga nag-una? Nag-give up nimo ang gift, ang reward ni God. Which is kung wala na ka, dili na nimo Wala na ba'y Di pagmahay na nga mo gauna? mabakoy igsoon. Amen? Amen. Sa ayaw tutok sa mga butang nga imong gihaguan karon. Amen? Ayaw tutok ana imong butang nga imong gihawiran karon nga imong gikalisdan karon. Amen? Hallelujah. Number 4. Napresa na bitaw maningkamot ka para madato. Yaan ra dito nimo tanan. Nikamot ka para sa mga ugmaon, ikaw ang wala na ugmaan. Ikaw ay wala na umano. Nakoy na nga freelancer siya. Dugong gusto siya nga daghan ang client. Abot na siya 600,000 ang iyang per month. Imagine, in just a year, naka-receive siya og per month na-achieve na niya nga goal nga 600,000 per month. Pero kasi kapalit ato. Halos na siya dili katulog, no? Kay trabaho lang siya. Like 2 hours is long na nasa iya nga motabaw nga makatulog siya. Pero tungod kay yung di-exchange, nagka-cancer siya. Wala yun na ugmaan. Nagka-cancer siya. So, curable or na yung cancer, papangalan nga cancer. Ay tutok sa mga butang, makita mo. Kaya mga butang, makita, wala na. May problema rin, wala na. Kasi hindi, ikaw mo, ano na. Solve na ni God. Amen? Feeling nimo, ako ba yung Dili jud ko
dili ko makatubag sa mga pangutana sa mga depressed. Dili ko makatubag sa mga pangutana sa mga depressed tungod kay bless ang pud guro ko nga matag maluya ko matag makan ko surrender na ako tanan sa ora ihilak tanan sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Una kay problema kasi nipis ko si pastor pa nipis sa imong tuhod pabaga-bagai sa gamay. Hallelujah. Una kay problema pabaga-bagain ang imong Luhod. ayaw social media. Kay ang social media makasamot na nimo depressed dili na sa makatabang nimo. Amen. Sa tuwali na ko last time nga ang mga ang contribution sa society sa imuha ang mga dapat magbantay ka kung asa ka mangayo og mga advices. Amen. Dapat mangayo ang advices dato sa mga naay kaalam sa pulong sa Ginoo. Amen. Number 4. Work with all your heart for God and not for others. Usahay man God, mahurot pa. No? Warag kapuyan kita sa atong race. Dili na kita kasugakod, diba kay endurance atong kami. Dili ta kasugakod tungod kay ang atong feeling sa atong trabaho, atong feeling sa atong pagswila is just a obligation. Amen? Yan na ba? Responsibilidad nimo, kinahanglan yun nimo buhaton. Pero kung imong i-change ang imong mind, everything that you do it heartily as to the Lord and not unto men. Asa na nga verse? Oh. Kolosas. Ano nga verse? Kolosas 3:23. Bisan unsa ang inyong buluhaton buhatag kini sa kinasing-kasing ingon nga alang sa Ginoo ug dili sa aron makalahutay ka igsoon sa imong gisagubang karon. Aron makalahutay ka, do it heartily as to the Lord and not unto men. Kaya kung gusto nimo nga i-please nimo ang tao, never na sila kontento. Amen. Amen. Dili nimo na sila ma-please. Amen. Dapat ang imong i-please kay ang sahay ka ng kapuyon na bitaw ko. Kapuyan ka sa trabaho burnout ka sa imong trabaho kay feeling nimo it is just an obligation. Imo lang kay kinahanglan nimo buhaton ang paswila kinahanglan nimo buhaton ang mga labunon kinahanglan nimo buhaton sa pa imong trabaho kinahanglan nimo buhaton hugas nimo buhaton wala na kay joy sa imong gibuhat. Pag kung wala na kay joy sa imong gibuhat nga na. So, imo i-change ang imong mindset and everything that you do it heartily. Muna ako makauban sa trabaho. Kasi ganang magyayo sila or maapit ko sa kanegatibo pero nakaagi mong gudpud ko sa ilang nagian. Pero unsay akong gihimo sa hunahuna and everything that you do it heartily. Agi kog 200 ang sildo. Amen? Agi kog 50 ang sildo. Nakaagi kog kinahanglan ta nga nimusiglit. Mga nanimpyo sa kuko. No? So in everything that you do it heartily as to the Lord and not unto man. And He will bless you. Amen? Si Papa pa. Kung kasaligan ka sa gagmay, kasaligan ka sa kung kasaligan ka, kung malipayon ka, thankful ka, grateful ka, sa gamay na nimo nga trabaho, sa gamay nimo nga sweldo. Maayong sigal, deserve ni siya ma-increase sige ka yan. Listen! Ito, Lord! Pulang. Higit lang. Amen? Hallelujah. So, kinahanglan ta nga sa tanan natong buhaton, the Lord and not unto sahay, anong mag-edit bitaw ko? Mag-edit ko. Asa na si baby? Sahay, kay dili ko makontinto. Di ko makontinto sa akong, manasay si Charmaine, akong, sakto na, Gwapa na ni, Isa og, kanang dili ko compensated sa akong mga ipag-edit o sahay. So, dili ko compensated sa akong edit. Pero kay gusto ko nga mo help. No? Pero, tungod kay lahi ang akong
mindset sila na mindset. Amen. Number 5. Lean in Lord's glorious might. Lean. Lean not on your own understanding. Or lean nga to sa Ginoo. Kaya mo naman si lean? Ha? Sandi ba? Lean. Lord, ikapoy ko, Lord. Lean on me when you are. Ha? Lean ba lean? Anak lean. Uraray. Pauraray. Pauraray lang kayo. Pauraray. Pauraray ka diha sa Ginoo. Amen? Hallelujah. Hallelujah. Imo siya diri sa Kolosas 1:9 ngadto sa 12. Ana nag-night mode na akong phone. Isla. Kolosas 1. Siya tape. Mas makatulog ka. Kolosas 1:9. Busa sukad sa adlaw sa among pagkadungog dinhi, wala kami muhunong sa pag-ampo alang kaninyo ug sa pagpangamuyo nga unta mapuno kamo sa kahibalo may tungod sa iyang kabubuton diha sa tanang espirituhanong kaalam o pagpanabot. Jis. Aron kamo magkinabuhi nga takos sa Ginoong hingpit nga kahimutan niya magmabungahon sa tanang mga maayong buhat ug magtubo sa kahibalo may tungod sa Dios. Hinaot unta nga malig-on kamo sa tanang kusog sumala sa iyang mahimayaong gahom alang sa tanang paglahutay ug pagpailog uban sa kalipay. Dapat nato i-increase nato ang knowledge nato about sa increase nato ang knowledge diha sa Ginoo. Amen. Pauraray ta diha sa pulong sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Okay. So kinsa man ang mga tao nga naa sa Bible nga makita nato nga you were tested nga naabot sila sa mga sila. Yes. Job. Si Job gibuhat niya tanan. Wa ko tanan. Wala siya nakasala sa